Dati, imong mo sa kung madulog tayo na. Kariya, sa tok na makaibigan niya. Ay, yung mga napiti niya. Noy, lakay sa aniso na galera mo. Lang mo ba kana? Yaw dili kay si Bibin. Hindu ilay, BTBC na niya. Makutara pali, taruk pali, mani pali, ay karam na kang bro. Sa hayo na. Karon mo na isud tage hayo ba? Iye mo. Ay na noy yung stehek na pa dagi pali, kut mayam si. Ay. Ay yung imo mo ko na si seni. Pidu pisa makana tawi. Sa kana to ni pi kana sui. Ang si ilu zabi ba? School sana na pamuka na ba? Ang si school halagi. Pisa pita pa kana tawi. Yun eh. Pinapaho mo sa mesin kana na yiksin. Nimitara ke. Hingzang mo telu ko ganoy na. Pong sa basta kubu kana tunga pisa ke. Isna loy tawro si mga rin. Nang loy tawro si mga rin ba? Imong sita tabak subi na bahay ka na. Miye mo nek na sole. Nang loy tawro si mga rin. Puna mo ti shelo kana na pisa. Kaya ano dumi yung si Manti Tilawani. Siya libag bisya na samudra mapan. Wakal na tarang. Rin dali. Ay, guru tamo. Nangiming ka niya. Ay, giming. Angaw bi. Ay, angaw biya. Ay, tamo. Ay, giming. Namayrakpam. Angaw bi hay ba. Namay dyan to bulat. Itatapay na ba? Namay di. Napala laki di ba na tro? Pero marmit pumalay na to. Namay pa may bisti. Section board inuni ko. Hay di. Nupi hay baliti. Nupa hay baliti ko. As, namay tayo niya. Iya di. Hay pati hay ba daw. Ay, namay na di. Sino may tayo ka na eh. Sima so hay bigi. Namay tayo ni pasing se. Ay, napamba. Ang mata siyaw din. Ato ka niya. Sima so hay bigi. Nupang kuti mo. Mataway dugo niya. Langhik mo ta mo sawi niya. As, hay na di daw. Na isi doktor ni. Lagi mo nga music tapi dong tahu. So, hindi. Yari. Nang sa mo yari. Sa class. Hindi ka sa mo. Sa mo. Ay, nang sa mo. Musik ni, no, ina masusan ka na. Kuway ganun ko. Wari ba ito sa asin? Sexy ko mas. Inamase. Yang hata ba niya? No, ina masin pa ka ba? Hati. Ay na, ada syuklay sa kraki. Nay Manipur sida sumtok sa roy ka habase. Mana ne? Ako'y tang mo din sila ka. Tang mo na ito. Namdan ko tara ko ni. Nati, Manipur sibu kay nungay Ha? Impossible kay nungay ba? Napisi na. Maning tang na chat pa da lang sa. Chokat ba lang? Ay na, yung selemenes. Ako. Ay na wanda, walang hangin. To, nang life ta, ng boyfriend, lubaki adi, kuinit. Yang dida. Kung chamok tani. Kay kailang tagi ha? Adabura. Punuman dagi ahom. Tira dagi taru. Kamay ban dagi mga. Tamilama, Teligoma, dali macani. Amadi negro ni. Yan sudah sa kasi ta. Para marunong pinamali. Ano bilay magkudigi yakot yung mali.